pamalandong sa pulong sa Dios sa kamuntagon. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo. Maayong buntag kanyang tanan adlang Lunes, Pebrero 15, mamalandong kita sa pulong sa Dios kinutlo gikan sa Ebanghelyo ni San Mateo 25 mga tudling 31 ngadto sa 46. Kini maong ebanghelyo nagahisgot mahitungod sa katapusang paghukom. Inig-anhi sa anak sa tao, hukman niya ang tanan, hukman niya ang katawhan. Lainon niya ang katawhan sama sa magbalantay sa karnero nga maglain sa iyang mga hayop. Ang mga karnero ibutang sa tuo o ang mga kanding ibutang sa wala. Unya ang pangutana sa hari, unsay imong gibuhat sa imong isig kaingon, mauusab ang imong gibuhat kanako. Kitang tanan hukman diha sa atong gugma og pagpangalagad. Unsay atong gibuhat, ilabi na sa ubos natong mga kaigsuunan. Dinhi karon makita nato ning duha ka grupo, ang mga karnero, nagasimbolo kini sa mga grupo nga maoy makaangkon sa gingharian nga giandam sa Dios alang kanila. Apan ang mga kanding nagasimbolo kini sa pundok sa mga katawhan nga nahimong kaabin ni Satanas og sila magaantos sa way pagkapalo nga kalayo diha sa impyerno. Nganong kanding o karnero man ang gigamit nining maong sumbingay. Kana tungod kay anaa sa karnero ang makita natong gawi nga ang karnero bisan pa luyo diha sa pagsakit kaniya o guyuron siya paingon ngadto sa slaughterhouse, wala kini sama o diha sa kahilom o sa pagkamapaobsanon siya magasunod sa iyang magbalantay. Samtang ang kanding saba kaayo, langas kaayo o sipat kaayo. Busa makita nato dinhi nga kining duha ka pundok sa mga mananap nagpakita sa kontras o panaglahi sa ilang kinaiya o gawi. Kinsa ba kita o unsa ba kita, asa ba kitang pundok na hisakop? Mga karnero ba kita o mga kanding ba kita? Susihon nato ang atong kaugalingon. Apan makita kana gawas sa atong gawi og binuhatan, makita kana diha sa atong motibasyon og intensyon, og mo lahos kana sa unsa may atong gibuhat. Ang hari moingon kanato, bisag unsay inyong gibuhat sa labing ubos nimong mga igsuon gibuhat nimo kanako. Niining tuig sa kaluoy, kita giaghat sa paghimo nining gitawag nato mga buhat sa kaluoy, corporal works of mercy. Pagpakaon sa gigutom, pagpainom sa giuhaw, pagbisti sa mga hubo, pagdawat sa mga estranghero, diha usab sa atong pagtambal, pagbisita sa mga masakiton o mga binilanggo, o diha usab sa atong pagtabang sa mga masulubon. Kini ang gitawag nato nga mga buhat sa kaluoy. Hinautunta nga madasigon kita sa pagpadayon sa atong mga buhat sa kaluoy kaysa maong butanga o buluhaton kita pagahukman sa hari unya sa katapusang paghukom. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw og maayong buntag kaninyong tanan. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo.